Payong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Edan. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, On Bended Knee. Recorded by X Thunder Gaming. Bay, tanawon na akong kachat oh. Guwapa kaayo. Bito, no? Uy, filter man ha. Basig gwapa ra na ha. Tungod sa filter ha. Kung sa kanas personal, no? Kita ko yun is personal eh. Hmm? Mao gini iyang naong. Mo ba? Inan, give me your phone. Ah, patay. Tay, ma'am? Nahibaw ka ganyan dili pwede magdaog phone din sa school. Pero ma'am, Give me your phone. Giingnan ta na bitaw ka, gadili pwedeng magdaog phone sa eskwelahan. Gahi gid kaayo kag sorry ma. Sorry, sige ka lang sorry. Pagitag paagi ka makuha to ni balik. Gadili na ko matubang sa imong maestra. O ma. Ay sus, maproblema man ka na eh. Kasayon sa pagkuha ng balik ha. Sa iyong gutaon, Ikaw ba? Alaktas naman mo sa mga babae. Anong di man na mo gamiton ni imong charm para makuha ni mo balik imong cellphone, ha? ha? Kanang charm ni mo. Sos, kadali na. Diskarte. Diskarte nas, ma'am. O diri na to may bawan. Kung unsa ka kamayang laki. Haha. Pwede. Sige, suwayan ako. Ma'am oh, Unsa man ni? snacks ma'am. Maori gianhin mo sa faculty office para maghatag nako ani. Nga naman. Para mauli na ako nimo ang cellphone. Badlongon gid kaayo ka bisag unsaon inan. Dili ma'am eh. Pamawi na ako sa kong kabadlungon ma'am. Sorry kay ma'am. Nya, sa may tanaw ni mo. Nadutlan? Ha? Dutlan? Ang butang. Huwag man siya reaksyon. Paklay ka. Dong, inan. Lakas, ma'am. Adto ako sa faculty office after class. Uwara. Okay ma'am. Yay, murang nadutlan yun ah. Kuyogi ko mag-dinner. Unsa ma'am? Na ako'y problema karon. Maong nagkinahanglan ko og kauban. Og ikaw ang gusto na ko makauban kay for sure. Dili ka gid magpabadlong. Kay para ihatag na ko nimo ang cellphone, dili ba? Oh, Mao man ni ang hinungdan nga nung naghatag ka na kog snacks, di ba? Well, anyway, ayaw ka balaka. Kaya ako may mubayad sa tanan. Nagkinahanglan lang gyud ko og kauban. Okay? okay ma'am. Wow! Busog na busog, oh. Daghan kay kagi-order ma'am god. Pero gipaagi lang og tabi-tabi. Hurot ng gihapon. Mga pwede busugan ako ma'am. Wasag ko magmahay nga, gidaghan ako ang gi-order. Kidaghan tang istoryahan. O, nindot ka man din ikastorya, enan. Ikaw sad ma'am. Lahi akong pagtuo nga batasan nimo. Abi na ko istrikta ka. Daan malikay kang ikauban o ikaistorya. Enan. Kis-kis kuko, be. Kis-kis kuko. Mayawa mo diskarte yung migo. Ay, lami. Kuhaon din ako ang iyang pagsalig, Brad. Kinahanglan nga, makagusto siya nako. Recorded by X Thunder Gaming. Buwak? O ma'am, para nimo. Salamat. Murag, ka-special ba na ako, ani? Espesyal naman good ka, ma'am. Sukad nga nakaila ko sa imong batasan. Gawa sa imong pagka-maestra. Thank you, dong inan. Kay kung dili pa ka maestra, ma'am, ipanguyaban na ka. Kung dili pa lang sa tika estudyante, sugton dayon tika. Sa ato pam, kay estudyante man ko nimo, dili ko nimo sugton. Suway panguya para mahibawaan nimong tubaw. Ha? Uyab na mo. As in, uyab na yun. Oo, Oh, misugot si Manang. oh,
Gamawa gini mo eh. Ako pa. Og unya na nako siya biyaan kon makakuha nako sa cellphone. Unya makagraduate nako. Phone, oh. Ma'am, nahibaw gid ka ha nga dili na mo ya akong giapas. Nahibaw ko. Pero gusto lang gini akong iuli nimo. Ay, kung naapaunta na ako akong anak, ganahan unta ko nga makaila kaniya. Pero unsaon, kikuha man salbahis niyang amahan. Sigurado ko ma'am nga gwapa gid ang imong anak kay gwapa man kay ka. Gwapa gyud. Pero dito siya naliwat sa iyang amahan. Wa gani siguro makakita kaniya, makagusto kaniya. Di na may tabo ma'am eh. Kay ikaw ray pinakagwapa para nako. Inan. Amaw gid ka brad. Amaw gid. Nakayagid uroy ni mo, no? Ako pa. Gamay na lang pag-antos brad. No, Brad. Makagraduate na kita. Congrats na to, Brad! Congrats ako! Yehey! Ato na ko brad. Bye! Dali-dali ka guli. Dahil kay naglikay ka ni Ma'am Miriam. Oo. Di na madawi. Lord una ko magkuna-huna. Naku, nangita na magito ni mo. Oh, pangambot lang. Basta kay dili na ko magpakita ni balik. Salamat kay dali kay ko nga nakakita og trabaho. Og sugudayon ko. Hi, Anan. Right? Anan, right? Oh, hello? Oh. Bago ko din eh. Dugay-dugay na ko din eh. So, if you need anything, just let me know. Ako'y bahala ni mo. Sa? Nakagusto kasi mo kauban sa trabaho? Yay! Lahi na saan ng biktima. Dili brad. Karon pa ko may bati ini. Ha? Makaingon na gid ko nga love na gini. Nadutlan ko niya. Naku, ayay ka. Mo naging siguro na, Brad. Usapay gipaabot ni mo. Panguya na yun. Ha? Manguyab ka na ako? Dali asad kud. Unsay dugayan. Pagka-realize na ako nga na-inlove ko nimo, wala ko magdugay-dugay pa. Kay dili ako gusto nga maangkon ka pa sa uban. Sige, good. Total, ganahan man sad ko nimo. So, unsa pa may dugayan, diba? Kita na? Yes, Inan. Kita na. Babe, taon-taon naman kitang managuyab. Pero wa pa maghapon ko nimo ipaila-ila sa imong mga ginikanan. Maglisod ko pa ila nimo sa kong papa, uy. Kay stricto kaayo. Sa ako na lang ka, mama, ipala-ila. Oh, ikaw? Ikaw mauyuyab ni Grace? Imo siyang anak? Nakaila ka niya, ma? Nakaila kaayo. Siya nga kung giingon ni mo nga dakong sayop nga nahitabo sa akong kinabuhi. Kay na in love ko sa lalaki nga igo akong gigamit. Unsa? Ma'am, sorry. Grace, paminawa ko. Pahawa. Kiwa ka may bagon sa resulta sa mga gibuhat ni mama. Grace, mahal ti ka. Pero mahal na ko akong inahan. Mong dili ti ka mapasaylo, inan. Lakaw na. Samta makapugong pa ko. Grace. Kayo nagig ko nakaingon nga gigabaan ako. Tungod sa ako mo isadaan sa tanan. Jantos na ako bahala og sakit.
Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong suwat tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kito may higalang kaagi ni Enan nga taga Inayawan, Cebu City. Uban sa awit ngayang gipangayo. Awit nga nagulahan Unbended Knee. Go back to the day